Atay. Pres, kung sa may dala ni mo nga regalo para ka Julius. Matay, wag itay regalo ani kap ba? Kaya ding nasa box sa liyo. Tulo mo ni ka box. Pwede hatagi isa ka karton. Good morning mga kabaro, no? Mga kabaro, no? Special nga vlog karon mga kabaro kay na-invite ko wedding sa ko ang kabaro mga kabaro, no? Nga kauban ako sa trabaho nga si Julius niya, si Mary Joy. Pray na po na ko mga kabaro, no? Nya si Mrs. di mo kuyog mga kabaro kay way mo bantay sa muhang kinain. Do kadlo wala mga kabaro nya. Mao to nga si Mrs. wala lang ko niya gikuyog, no? Nya kabaro, no? Let's go! Mga kabaro, no, sa makaduha may buntag. Sa karon mga kabaro, namin sakyanan ni Pres no, kaubos trabaho. Siya akong driver, siya po ang owner rin sakyanan. O sa karon, dapat may onboard sa likod, no. Kaway-kaway na rin. Kamusta naman na? Uy, atong kaway-kaway niya. Kamusta naman na? Mga kabaro, no, karon padulong mi sa wedding sa akong kauban, no. Dito sa North Cotabato sa May Carmen. Na-imbitahan naman ninyong lingkod. Og akong kauban mga kabaro, no, si Pres. Nya kabaro, no, balik lang ko niya. Tanaw na to kung sa may tabo dito, no. Sa Erin Cup, di na ni mag-make up pagabot dito. Kasi malit na. Reno sa man, Reno, nag-make up ka pag-abot dito? Dili na. Dili na daw, Pres. Kurang, dili na mulit, ani. Basta mag-make up ka rin na? Dili na. Dili na. Organic. Don't panic, organic ini si Irene. Ren? Good. Papa Mil. Mga baro na naman, nang hapit ni drive-thru diri sa Jollibee. Masay mga kap. Bisag unsa, Pres? Kuha lang ako Papa, gusto ko tapa? Sandwich lang pancake. O sandwich daw nga pancake. Pancake sandwich po. Anong drinks ang tapa, sir? Chocolate, choco. Hot Choco. Ikaw rin. Ren. Pancake sandwich po. Burger steak ka? Burger steak mo ha? Mga kabaro, no, na namin sa Kabakan nya karon nangangin ng Jollibee mga kabaro, no. Kaya nag-drive-thru mi kay gipanggutom na ang akong pasahero, no, labi na gini nasa likod, no. Kabaro, nanami sa Carmen, no? Sa karon, nanami silang lungsod sa Carmen. Nya, asa man ta mo direct ani, Pres? Sa simbahan o madto patag kadiis? Pwede po sa ilahang balay. Silang balay, no? Okay, basig na yung manakay. Basig na yung manakay, no? Sige, sige. Balik lang yung mga kabaro mo. Update lang ko kung unsa pa yung mga pangitabo mga kabaro, no? Mga kabaro, nanami sa binyo sa kasal mga kabaro, no? Ug sa karon mga kabaro. Adri. Uy. Hello, Len. Hello. Len mga kabaro. Ano ang bag mo? Kumusta man? Pastilan. Hello, ma'am. Hi, sa vlog nato na, ma'am. Hi, Ti Charlo. Hi, sa vlog.
Mga kabaro, no? Tumalang ba niyong pag-agagsot na namin hatag sa Diyos at sinaw mahimong mga mahing Kristiyanos? Yun yung sa Joy, sa gilbot ng mga ninyo, pabalitay ko mas mundong kamot. Ipahayagin ang tuyang tubangan sa Diyos at sa iyang simbahan. Joy, kini si Julius niya ang hindi. Dawagan pa rin siya na imong bana sumalang sa dagda at panginahan sa Iglesia. O yun ka ba na iyang asawa? Dawagan pa siya na imong bana. Julius, kini si Joy niya ang hindi. Dawagan pa rin siya na imong asawa sumalang sa dagda at panginahan sa Iglesia. O yun ka ba na iyang bana? Dawagan pa siya na imong asawa. Julius of Joy, yung isa sa mga importanteng bagay inasa ito sa pagkasal. Ang inyong pagkumensa nga mamahimong pagtigunay na mag-asawa bisan pa man sa mga pagsulay ng mga buntag. Kung sa inyong inyong kini, dilinawan ang tubangan sa inyong mga ninong-ina, mga saksi sa inyong kaninyoon, mapadawas na sa Diyos nga mao'y magpupos ka rin sa katunay. So ipungat ninyo kini, ang ko ang pagsasabi, nga ito sa inyo. Idugod Ginoo nga kami magkahiusan sa katingkasong una sugat ng nawa bisan unsay mahitabo maayo daw sa kapugaway ng Diyos sa sakit sa may panglawas hangtod ang kamatayon ng bulag. Ugato, pinawagin sa kamong simbahan, nagihata na ako karon, nagalingkod, nanalangin sa bukod sa kaninyon, medyo panungkihimo, sa ngalang samahan, sa nagot sa Espiritu Santo. Amen. Karon akong pagkabinisyonan yung mga aras o sing-sing. Ang Ginoo, maanawa ka ninyo, manalangin niyo Ginoo ang inyong mga alagad na si Julius o Kaya Joy aron makabaton sila sa mga pinanggaling sa kinabuhi na may lagway ng mga arap aron untay na kinugagito na sa pagkapot sa kinabuhi dahil ng maagi ni Kristo na among Ginoo. Manalangin niyo sa Ginoo ang mga sinsing aron sila o yung kanunay nila sa pagkikita sa usagsa o sa pagkinunan at pagluba at pinaagi ni Kristo na among Ginoo. Amen. Karoon ang pagpinayuan ng simpulo
ehemplo sa pag-asawahay. Ang unang kapasunog sa singsing, mao ang banan ngadto sa iyang asawa. Paliw ko ang singsing alang sa imong banan. Isulti pangalan sa imong asawa. Isulti kining singsing. Imaan sa akong pag-igugma o pagtulong kanimo sa ngalan sa Ama, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. O ang karon sa asawang singsing alang sa iyang banan, sa mawiyang forma isulti ang pangalan sa imong banan. Pagpuno kani sa ngalan sa Ama, sa Anak, o sa Espiritu Santo. O ang karon sa bana ang akal o sa tayo ini sa iyang asawa. Sulti pangalan sa imong asawa. Ako nagahatag kanimo niining mga aral pasalit sa akong paghahat sa akong pagalingon alang sa inyong kayuhan sa alang samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Tubag sa asawa ug akong gawaton kini isulod sa bulsa sa imong pagkasbaran. So, bigyan po sa banda. Julius of Merijoy, kini ang Biblia, ang pulong sa Diyos, nga mamahimong sukaranan ninyo din ang inyong pagsugod sa kinabuking ninyo. Kuy kini, kung masaha kini, kuy ang maon. Pulong sa Diyos, anak sa Ama, Anak sa Espiritu Santo. Pag-igsuon, si Julius of si Merijoy, pagunaan ang membro sa among prisuhan ng Katolikan sa pagdawat nila ng sakramento sa kasal. Usap sa Katolipay at usap silang dalawaton, labis matulog na pag-dawat. Paliw Manilo. Bagang
kabaro, no, sa karon, padulong na may pag-uli, no. Tubigon. Padulong na may sa Binyo dito sa Balay nila Julius, no, dito sa May Kadiis. Nakatuod man kali, no? Oo. Good. Ren, good, Ren. Oh, good. Len, Yan, good. good. Press, good. Mga kabaro, no, ma-update lang yung mga kabaro, no. Sililin mga kabaro, asawa ni Dodds. Kuha daw, madlok daw sa diri nga dalan. Karon mata sa nahadlok. Hadlok man dyan. Mata sa nahadlok. Hadlok man dyan. Hadlok na diri agyan? Oh, diri na area daw. Diri ka. O sa diri. Len yun nung nikaon kag kuy gapon Len. Sorry ko dili to ko ay grammar lang. Lami kay tag sabaw ka pa. Lami ang kuy? Ang kuy. Lami kay sabaw ang kuy oy. Kamatisan ni mo to tanglaran. Lami ato eh. Mo sige sa koy. Di ba mo man ang isda sa Japan? Oh, Grabe ka Lin ba mahala sa inyong gikaon oy. carp na to. Ay karpa. Sa ula ang karpa. Dagko kayo. Oo. Abi na ko tilapia gani. Mm.
Pres, Oh. unsa may dala nimo nga regalo para ka Julius? Matay, wag itay regalo ani kap ba? Kaya ding nasa box sa liyo. Tulo man ni ka box. Pwede hatagi isa ka karton. Isa ka karton. Unsa Pero may para ni ka. asa ka ice cream? May ice cream. Agay mo na ron. Mga kabaro, no, wala mi ka dala regalo pero karon ay box dali tulo ka buok. Tupalaw na lang ice cream. Pwede siguro Jol no, og matanawan nimo ni Joy og Jol pasaylo mi no kay among madala box ra gid sa ice cream. Pero ang ay para sa ice cream unya karon nang nitabob. Ang ice cream to ipalo pa no gi. Kuno sa mga karon sa kadobres. Sa ba na? Next wedding anniversary. First wedding anniversary. Isa ko doon sa binyo sa kasal ni Julius no. The rest of our guests from different municipalities in the entire province of Bukidnon and of course, municipality of Cotabato. Maraming salamat po for gracing this occasion. Sir G! Dali. Ayan, thank you very much. Joy, banda. Hello! Introduce himself. I am Mr. Marshall Carpajalo, coordinator, of course, Julius! Congrats! Sir! O ano na yung atong serbisyo? Ano na itong servisyo sila hari? Ninong! Ninong, kumusta man Ninong? Okay kayo nga nakauban ta silang kwan. The last man standing! Tagal lang gahi dari sa kadiis mo. Yawa Gusto mo lang. Yawa. Surpisas man gini oh. Mas gwapo ni siya. Vlogger ni oy. What's up day? Ako din. Asa inyo Aloy? Si Kwan, si wala patoy no. Ni uli nara siyang asawa sa Digos, kay birthday siyang asawa gapon. Nasir din wala. Saan dito ah? Na? Oh. Kanya na ako sa Ato dito ah. Na si Mami Sel. Na ah. Ano ito star? Ay dito. Awa si vlog niya sikat ko ah. Congrats!
Musta Uncle Tomas? Nagagamay. Musta? Murag ka na ho gabi ba? Hoy, Ate Libit. Kumusta man? Okay ra, kulo nabot kami sa yung area ba? Sa'yo mo? Oh, dolo man kayo. Dolo man kayo ninyo ah. Ito, kung nasiyo gabi dong. Ha? Ito sa'yo. Ay, di maayo ni, murag. Iluan ko eh. Kumusta tong baboy dali? Mga kabaro, no, tingkaw na no, nya si. Ano man mo sa bayi si? Dili na ba siya? Oh. Kini nga sawang dos, bilib na ko ani kay ganuman. Balag walay sudan. Sige na. Iyon no. Dito. Bit dito bit. Short busy sa bagong magkasama. Kayo sa ko igsoon nga padayon nila pagpuyo og dili sige away mo Yun, na. oh. Asa mo uli? Sa Colombia. Oh sige, amping. Short busy sa bagong kinasal. Ah? Short message. Walay away. Walay away. Business, permite. Charot. Ah? SS. Unsa nang ises? Stay strong. Sa bagong matiayon. Yus, padayon lang sa pagpaubos kay Juan. Anak ginang lalaki. Balag ingno nila gander pero likay lang tagsamok. Yun oh. Sa atong bagong kinasal. Joy, anak ginang kami nyon Joy. Although hindi maging perfecto ang preparation, pero ang importante da kamo man. Kay kamo man na magkuyog sa balay. So Pwede. dapat nagi magpaubos sa inyo. Okay. Thank you kayo ha. Sa man akong ingan. For Mary Joy, padayon sa magpataas. Chares. Oo, kanto lang. Kato lang. Kaya. Ayun lang ko, di ko balo. Yan naman, sige lang. Short message sa atong bagong kinasal. Bubula nga mensahe sa bago na tong kinasal. Tagay. Unsa man, imo pa siya? 3 beses o 4? 3 beses. Dili mabuntis kay 3 naman. 4. Good. Mga kinasal. Sa bagong kinasal, good luck. Ana yun ang left, at least nahiluna na mo. Good. Unsa pa? I hope mag-success mo yung relasyon tapos magkaroon ngayong maraming anak. Iyon oh. Salamat, sir. Salamat. Oh sige, amping. Short message sa atong bagong kinasal, Bisman. Goy, kay bago mo kasal go, dapat yun nga unsa. Buyluhan ninyo, mayong pagsinabtanay, ug mayong pagka-tres. 3, 4. Tres na permente para buntis. good. Ay mong 4 4 go. 4 to nga. Good. Atong kinasal. Ay okay kayo, is very good. Oh. Happy kayo kay Happy bagong kayo. kasal. Siyempre, loving. 3, 4. 4. Good. Unsa pa padagang tagbata, kay mo dagang kalibutan. Good. Okay. Para sa itong bagong kinasal. Mana ko mensahe Sige, ganina dito. diri ah. Good luck sa inyong life as married couple. Unta magmaayon inyong pagpanag-uban. Okay, thank you, Tagaan mo ma'am. daghang anak. Good. Thank you kayo, ma'am. Mubo nga mensahe para sa bagong kinasal. Happy together. Ano ba? 3, 4. 4. Good. Mubo nga mensahe para sa itong bagong kinasal. Ha? Kuan lang. Salamat lang sa Ginoo nga napadayon ang kasal. Good. Salamat, Nay. Mubo nga mensahe para sa itong bagong kinasal. Manghinaot lang ta nga pangayon nato sa Ginoo nga unta maayo lang kami niyon. Nga unta walay mga problema nga mga dinagko. Hapsay ba ilang kami niyon. Okay. Salamat kay Tay. Salamat. Mubo nga mensahe sa bagong kinasal. Mubo nga mensahe. Mubo ra kayo. Lulit kid kayo ha. Sige na. No. Hindi ako mag-edit ani. Sige na. Ha? Sige. Mubo nga mensahe. Lulit kayo idol. Di layo pa ni. Gupo na ni. Unsa man dito? Mubo nga mensahe para sa ang kauban. Ha? Mag-chat lang ta. Mag-chat na ta. Sige. Unsa may makuha mo siya? 3 o 4? 4. Good. 4. Mensahe ko para kang Julius og Mary Joy. Yan o, basta o kandom. Sige lang.
Salamat lang. Sinabtanay lang sa sagusa o balag mag-away. Balag Kuan man ang away kining normal ang away. Away lang gud walay bulag ay. 3, 4. 5. Good. Yeah. Minsan bubo ka mensahe para kang Julius o kang Grijoy. Dapat manganak na sila. Katulang. Pila ka buhok? Isa ra. Agam mayra. Good, yeah, salamat. Tambal man na. Oh, kana may pure nga tambal. Good. Yeah, mubo nga mensahe para sa tong kauban. Mary Joy og Julius, congratulations. Ya, best wishes both. Unya sugdan na mga Ano 3 o 4? size. Good. Taas nga mensahe nga nahuman ang iyong kasal. Unsay masulti nimo sa nani? Sige na. Daghang salamat. Unsa pa? Nora to? Wala ko na ba? Taas nga mensahe Dili bini. na ko siya maisa-isa pero isa ra gid ako maistorya. Salamat. Unsa pa? 3 o 4? 3, 4. Asa 3, 4? 3 bisis ba? Unsa man? 3, 4. Asite. Good. Matik, unsay pasulti nga sa bubo nga mensahe, unsay pasulti nimo nila bagong kinasal? Dagan salamat sa pagkaon. Unsa ba? Og Astang Lamia. Tujoy! Nga mensahe sa bagong kinasal. Thank you very much. Thank you very much. Thank you for inviting us, M Wedding and Events. Sana makabalik kami diri. Okay, thank you kay mama. Pasulti nimo sa bubo nga unsay pasulti nimo sa bagong kinasal? Thank you very much. Okay, sir. Ikata sir, balik sa Sige lang, sige, okay na. Ikato na ko ni. Okay. Congratulations sa our newlyweds, and of course, maraming salamat po sa inyong lahat for coming and for gracing this occasion, and congratulations once again. Best wishes and God bless you always. Okay, thank you. Taas nga mensahe sa humanama gyud dato ang kasal. Salamat sa tanan lang ni. Og labi na sa mga lagyong lugar sama nimo. Unsa pa? Thank you very much sa mga nagtabang sa dool. Thank you. Nagtabang sa layo. Nagtabang po sa layo. Okay gapon. Unsa man 3 o 4? 4. Good. Unsay mensahe sa imong kuya nga nahuman na magid ang kasal nila? Congratulations. Unsa pa? Unsa pa gani? 3, 4. 3 bisis. Aw dili ka na kung 3. Ano man? 3 raman ikabot. Ha? 4 dili. 4. Good. Mensahe sa bagong kinasal nga imong ka-boardmate. Li. Oh, congrats. Unsa pa? 4. Unsa day na? Sige. Vlog na siya, mag-vlog. Tama na. Oh, sige, tama na, sige. Namalit ni kambing no? Lagi may mga kabaro kaya nagpalit ni kambing ni Chris no? Kaning ulo tag pila? 350. Ang Tanan na dala tiil. Apat na tiil. mainom ka dito. Basta na Isa. Pa sa buwan ng igagaw pan. Isa ra. Sayang wala na pang tilawin no. Layo pa rin pang kilawin ba? Ha? Ay kung like kilawin nun. Wala na gani. Kambing. Hindi ko. Mga kabaro, na namin sa Pagalungan. Alauna sa hapon mga kabaro, nagikan mi sa Carmen o alas 12. Kaya mga kabaro, alauna na sa hapon, na namin sa Pagalungan. Sa walay. Liminik sa Walay, no? Kung saan na siya sa ay lugar ng Liminik sa Walay? Di ko pakasabot. Di pa kasabot.
Sapngan, so paminin sa Christmas official. Unsa na siya sa Bisaya? Sampungan imong nawong sa face mask official. Okay At least mga kabaro no natay mga knowledge ginagmay no sa kuan. Unsa gani yung lingwahe diri bes? Ba? Muslim. Naman na klase nga Muslim. Iranon, Maguindanao siguro. Maguindanao man. Ya Muslim daghan mo nagkuan po. Daghan og kuno? Branch ba? Oo. Mao ra gyapon na sa Bisaya. Iranon, Maguindanao, Tausu, Dausaraya. Mao ni lang munisipyo diri pres no? Bayan na bigit. Nagagi si Preso pa sa lubong no. Pan. Nami sa Midsayap mga kabaro no. Abot na yung Midsayap mga 1:51. Di kami o Carmen na Julius. Continue gyapon atong vlogging no anto dugma. Murag kaysa ra nako ni upload ni tanan akong pagani diri sa Cotabato. Kaysa ra ko i-upload na ni mga kabaro no kay kuan man, gusto na ko nga mo-upload na yung mga siguro pinakataasan ni 2 ka oras. Mabalik pa ko mga kabaro no karon try na mo mga kabaro no kay diri daw sa kuan sa nanawag si Prissy ang mama. Sige daw burn out diri sa parang karon pagbalik kami mobalik na ko mga kabaro, mo-update na ko mga kabaro no. Sayo. Mga kabaro, no, nangabot namin ni Pris, no. Uy, mayong hapon. Mayong hapon. Mayong hapon ya. Mayong hapon. Mayong hapon. Okay lang. Mayong hapon tayo, mayong hapon. Uy, hello doggy. Hello. Uy. Hello. Halo. Parehara na semua. Mga kabaro, may hapon mga kabaro. No? Pagkakaroon mga kabaro, wala kami parang mga kabaro no kay mamalingki si Pris. Og kuyog niya si Mana gani mo ya? Ninyo og si Mayong. Oh, kuyog na mo na mga igsuon sa mama ni Pris.
Ug sa karon mga kabaro, ulan-ulan diri sa kuno sa may Sultan Mastura. Mga kabaro. Oops, naglaing yun ang panahon, no? Update lang yung mga kabaro, no? Kung namin dito, no? Munisipyo diri, Chris. Morning nga Jim ang gibombahan panahon ni Mayor retired Colonel Levencio Bataga. Mga kabaro, na namin sa palengke sa Parang, no? Kana dia, ya dagat na dia, bang. Kana dia. Kanang Dol Beach dia, Dolong Beach. Dolang mga beach, no? Abi na ko ang Cotabato mga kabaro, ang Parang walay dagat, pero dako man dagat mga kabaro. Abi na ko kuy dagat sa karon na reveal na ko mga kabaro og nasaksihan. Dako man dagat lapita na. Oops. Kauban ako si Praise, no? Kaya maning baluarte ni diri ano. Wait, pwede mag-abot diri Praise, no? Mga kabaro, sekarang mga kabaro, no? Tapa sa isda. Mini nga public market sa Uan, sa may Parang.
may buntag mga kabaro. Sikan din ako diri sa may Sultan Matsura no. Salamat kayo sa hospitality ni Papa og ni Mama ni Praise no. Maayo kay ilang magdawat ng diskua. Og si Praise tulog pa no. Alas 6 sa buntag. Og sa karon mga kabaro no. Wala po ka panutras, wala po ko ka hilamos. Giunan ako. Giunan ako ang pag-vlog mga kabaro no. Karon nutras ko niya mga nguan. Manghilamos. Mga kabaro. Lami kayo bugnaw kayo diri ka. Tulog ko. Burnout gabi, sud gabi. At siguro ang alas 8 sa gabi nag-burnout. Karon mga kabaro, bisag walay electric pan ko per timbugnawa diri pitan. Ngayon naman na mga kabaro. Nakay mga lubi. Wala na gamong baryo mga kabaro no. Dito sa Lupon. Ngarong oras ay nga basta gabi bugnaw. Mga kabaro, naabot ka ng orasa. Naabot ka ng orasa kong vlog. Daghang kayo salamat mga kabaro no. Pero dili pa daw ni maputol dari karong adlaw kay mga to may Cotabato City ni Praise no. Ug mga kabaro, daghang salamat og ubani pa ko mga kabaro no. Kami duha ni Praise sa mong biyahe unya paguli. Update lang ko mga kabaro no. Mga kabaro no, mga dumi sa garden sa igsuon ni Praise no. Unya kauban ako si Nini. Pinay na di mo ni. Ha? 10. Ang edad ni Nini 10. Unsa na grade ni mo ni? Ay kaulos kamera. Unsa na imong grade? 4. Grade 4. Asa yung papa? Asa yung papa ron ni? Nasa balay. Nasa balay. Nasa balay. Taran. Dili ka. Sige. Ni kining asa yung garden? Amo ni nga garden ni? Dili. Asa pa man? Dito pa. Mama ni man yung sunod. Dili. Tara ni, ano tani? Mga kabaro no, sayo sa buntag si Praise wag gyapon na mata no. Alas 6:30. Hoy Praise, pag mata na Praise oy. Nya karon kuyugan kong Nini kay mao lagi to mga dumi sa kwano sa kining uma sa igsuon ni Praise no, nagulayan. Dati daw na diha nga basakan sa karon wala may tubig. Mao to nga ilang gulayan. Unsay magulay dito ni? Opo? Uy, mukha ka gulay ni. Mukha ang pugag ko. Kalabasa ni, mukha ang kalabasa. May gimukha ang kalabasa. Atura oh, mao na ni. Dili. Asa inyong balay ni? Dito. Asa man adya agi? Tara. Ikaw. si Nini mga kabaro no, ilad-ilad ko ni Nini. Ay Nining no? Dili. Unsa day pangalan nimo? Marisa, di ba? Si Marisa. Dili. Unsa day pangalan nimo? Vanessa. Ay Vanessa. Nini karon. Pero imong angga? Angga. Unsa imong angga nimo? Nining. Nini. Ay dili. Unsa ba? Tigatik gina siya ba? Unsa imong angga ni? Wala. Ha? Ano wala man? Ya. Pag-istorya ada sa kamera. Ayaw ko i-apel. Si Nini mga kabaro. Dili lagi Nini. Dili daw sa Nini. Kinsa giday ka? Si Vanessa lagi. Si Vanessa. Sige. Puro ka tawag Nini karon. Sige, dili na ko siya tawagog Nini. Kuan lang akong itawag siya si Banban. Okay ra sa imong haban? Go. Dali. Mao din ang gulayan. Muna diha ni, kana ni. Pero wala imong Kuya Glenn karon ba? Murag wala man si Kuya Glenn mo. Murag wala imong. Vlog na pag-vlog. Na to ni. Kung na ba imong Kuya Glenn? Surrender na ko. Yan surrender man ka. Na, vlog na gud ka.
Oh. Dito ni. Ako lagyan. Mo nang tulay. Ay. Oops, hinay ban ha. Oop. Saan? Oop. Agoy. Wala man ban. Ban sa karon. Ay tapak ka. Unsa man na? Uli na. Kini. Kani. Kini. Unsa man na siya nga gulay? Upo. Ambot. Wala yung tapak ka. Ito tapak ka, ako ba tapak ka dito? Ka. Asa may mong Kuya Glenn? Ambot. Raw kabalo. Kato diri gito sure? Diri to sure? Oh. Wala man lagi. Simba siguro. Humana man siya simba. Asa man? Karo. Sakay sa ko karo ha. Asa man ang karo? Wala man Kuya Glenn dere. Biyaan siguro nimo ni. Tara na. Basi ko tulid to. O diri gid iya daw? Diri daw. Kana pati kani. Kato pati kani. Wala siguro Kuya Glenn. Tara na. Esa ni. Agay. Pa akong lamigas. Mga kabaro, no? Wala si Kuya Glenn. Sa karon mamalik namin ni Nini, no? Nini na po! Ayun sa di ayun. Mamalik namin banban, no? Banban. Up! Ban! Ban! Ang sakit ito yung pangalan? Banining? Banisa! Ay, Banisa. Abi ko, Banining. Banisa. Tara, Banisa. Dari tabi. Asa? Dari, para makasakay ko sa karo. Ito, lakaw ka. Unsay karo? Kinsa man ang karo? Kailan ko bubong. Kailan niya muna? Taga diri ara puna ban. Taga diri ara puna. Taga diri ba? Ano Kuya Glenn? Ang sabi ko niya dito kagwanga to. Wala man yung Kuya Glenn. Bas hindi tumao. Ha? Bas hindi tumao. Bako man na iyang garden. Wala na iyang garden. Sure. Kuya Bunbun. Kuya Bunbun. Si Kuya Bunbun natulog pa. Kaya na ko. Isa ra mo simbahan ni Kuya Bunbun imo? Naman ko tiga simba. Unsa man ka? Christian ka ning? Dili. Unsa man ka? Bisaya. Bisaya. Kana si Kuya nga sakyan nimo og karo, Bisaya na. Bisaya mi tanan. Pero sila Kuya Bunbun dili. Unsa man na sila? Ambot. Alang kabalo. Oops. Nagasimba ka sa Katolik. Wala. Ano mo makagasimba? Nakasimba lang ko katong dito sa unahan. Nakasimba lang ko dito sa unahan. Musakay kag karo. Musakay ko. Sa mo aning ay bandili na karo. Ang tawag ana. Kuan. Ayoko magduwa. Wala kag video, wala na off na ni. Off na ni atong video. Wala na. Ako lagi ana magbitbit kay makuan. Off na ni atong video, ban wala na ni. Dari tagi kay mataga kang kag lubi. Dali. Off na ni ganina rin na off. Ano maulaw mo kamerahan? Tago-tago po na siya ay. Sakay ka karo? Kisa man nag-drive? Kisa man nag-drive sa karo? Ha? Ang Kulonoy. Buka yung baka oh. Musay baka kabaw man. Taka ara juga ba? Ha? Kabaw. Abi ako baka. Asa pa nagikan ng lubi? Dito. Para mo. Si Kuya Glenn man to.
Dito ara. Ay, Saluyo sa niagi. Dito sa Saluyo. Dito, masusunod ba ka? Sakay ko karo. Kuan mo na sa mo, ang tawag sa mo na kangga. Kangga. Ay kariton. Ya, may buntag ya. Hello kabaw. Karo de ang tawag aniya diri sa inyo. Sa amo ani siya kariton. Karo ang tawag diri ano? Kariton sa inyo. Oh, kariton dito sa Davao. Pero ligon kini siya ba kay bakal gid ba no? Sa una ka ko ira Ka bitaw no? Plus sakay mahagbong ay kada ning ha? Sa kabaw di kan sakay. Nya mga kabaro no, mabalik lang mga kabaro. Inukayan ba pang kusinero ni kayo. Tayo to ni mo. Kuan. Siniyan na eh. Mga kabaro, nag-show ni Preso. Amo katong gantuan tanan mo ganina dito sa iyang gulayan. Inukayan ba pang kusinero ni kayo ba? Mo nagaluto-luto ka sa unaya ba? Kanang mag-edit og vlog. Sa kuan ate sa kuan ang apps. Kini Master Premium. Grabe na mag-edit. Oh, di kami mag-edit. Lingaw-lingaw lang ko tiyo eh. Ano yung sa iyo ako? Magluto siya eh. Uy, daghan biya kayo. Daghan kay viewers ang kanina magluto eh. Bitaw no? Gamita to sa imong manghod. Sa kong main channel ti hapit na katong Kabaro Andy. Sa kining Kabaro vlog nagsugod-sugod mo gud ni kanang. Oh, wala man gud edit-edit tong Kabaro Andy. Duha man ka ko kuan. Lami ni haba mo kay luto-luto. Di mo punta pero yung luto. Ah? Dili permi? I-vlog ta ka mang. Katong kuan niya ba katong Usmo ni kuan, di ba naman si Usmo? DJ Usmo katoy gamita. Bawa pa to kuha. Di DJI mo to? Oh, DJI to iya ha. Usmo packet. Pwede naman siguro cellphone. Oh, gwapong cellphone. Mga kabaro, no? Butong yung mga kabaro. Raya, kauban ako ang igsoon sa mama ni Presidente. Oops. Let's go! Ata na pitaya, magunaya. Ay, nagudoy. Bastura man yan, no? Oh. So
Sultan Mastura mga kabaro, no? Asa na? Kanang Kiri. Kana. Isa na rin. Gabak ka sa to si Kuya gabi eh? Kini nga pibilin mo to. Dire. Kini nga balay. Okay. Di lang. Assalamualaikum. Bilin ako. Oo. Kaya mutong media ako. Baba ni Bunbun. Sibuk lang. Uy. Sige. Ayun buntag. Sige. Oo, tama. Dari banda. Mayong buntag. Kim ko kabaro no. Mayong buntag ya. Mayong buntag. Dolar deh kayak siya. Yan, lampas lang tayo. Ay, dito rin ang motor oh. Tangit yaw. Sige. Mayong buntag ya. Mayong buntag. Kamera? Oo. Mga kabaro no. Uy. Hoy. Uy. Hello kuya. Mayong buntag kuya. Mayong buntag kuya. Gidala ko ni Kuya Mayong. Kasama yun? Turong itong. Tungit siya. Dito yung pikas yun. Suroy no kasakong kuan. Oy. Sisya balay kay. Susi. Okay ra kayo oy. Mahal to biyon ta ko karon dito na pa masuoy dito. Unya pa mo hapon no. Alas 3 daw. Alas 3. Okay. Puro ugma pa lang yung trabaho. Panahuman ako balay. Diri yung nanay ko yung. Why diri yung? Panahuman niya akong balay. Ay, sus okay na yan ya oy. Moy. Oh. Asan butong? Dalawa, pangitang butong. Kena may butong na. Uy, aman sa likod. Asa tara na to. Ako lang. Ha? Ako lang. Sige. Mga kabaro no, ang sa karon mang mig sabaw ni Kuya Mayong. Asa ka abot? Yung Dito sa unahan pa? unahan pag gamay. Lako mo. Motor. Nagmotor. Okay, pahulam ko ni Kuan, Kuya Glyn. Nagmotor dai mo? Okay, pahulam ko Kuya Glyn. Boto ya kung tayong hapon dito kay kasal ng parinti na mo ba? Ay katong dito. Parinti sa asawa. Wala gani siya dito. Dito katong nasa buntod? Ha? Katong nasa buntod? Oh, katong nagian na gahapon. Ugma pa kasal dito noon. Ugma pa rin kasal dito di ay. Ay.
Sabaw lang. Okay na ganang sabaw. Okay na na. Okay na yung sabaw. Salamat kayo kuya. Ay, panay kuan di. Pagkuan. Unod. Dalon tanyo dito yung sa kuan yung. Yung. Laman dai motor di. Ini sabaw oy. Sabaw to. Asa? Hindi ka abot dito, wasto. Dito agi oh. Agi anak. Dai butong na dito. Dalawa daw. Oops. Hello, Loy. Oops. Sige na, okay na yaw eh. Okay na. Hinay kuya. Oops. Nasaya. Mahigop gitu sa bawa si Pris ba? Oh, dalhin dito yung. Kita lang na dito mo to. Ilan mo ito? Tubig ra ko ganahan aning butong. Ito na mo. Aka na, okay na kay na. Ikaw ya, inom saya. Sige. Murag busog ako. Salamat ya kuya. Sakto kayo. Dilakuan di. Apatan na no, madala nimo. Paano kanila dito? Paano kanila? Tapi isag sa bawo oy. Gagmay lang. Tamis oh. Op ya. Tapi isa dig sa bawo oy. Oops. Oops. Dapat mag-inom po silang linis. Oop. Likod ra man na imuha yan no? Ha? Likod ra. Likod na gud. Likod na gud. Likod ra ba? Paano ba? Di kuan ako nga luti, di ba? Kung kuan sa kong iwan sa una, nagbalin man siya sa Davao. Oo. Kung inay-inayan siya bayad. Di na balay. Okay na kayo eh. Kung di kuan po na naman ni balay dan pero kung di repair inay-inay ba? Kapupud lagi tayo kuan. Sudah siguro dalhan nimo. Wala pa kay sako dai ano? Na. Ano yung sako dalhan na lang dalhan niyo kay isulod na sako. Sige, kasi gabaw na. Iayog pa ako ng sungkit. Kasi una babaw na ha. Na. Oh, wala na ayo ang sungkit. Oop, hinaya. Gay. Gay amigas. Oop. Pinta gini na punuan sa lubi no? Oo, makakain ka. Oo. Labi na mga kuan magbukog gamay. Happy birthday. Tinuod gyud. Oop. Ana sila do, mo isda. Uritig isda. Auto siro na ayo. Auto na siro. Ditindungan na yung sungkit. Oo. Mga kabaro no, sa karon nagusto matunga sa basakan mga kabaro no. Nya sige dudoy, ya kung gisuroy ko ni Kuya Mayong diri kini sila igsuon ni sa mama ni Praise no. Kuya Mayong, si Dudoy,
Ug to si kasi kay itong isa na to ka inom gabi itong kilid nako, ya? Ninyo. Si Kuya Ninyo. Magbaro grabe ka patag ang yuta diri mga kabaro na. Og naay bukid, layo pa ang bukid diri mga kabaro no. Patag gid kay siya. Ito ang bukid. Ito ang bukid. Ito ang bukid pa dito yan oh. Pero unsa na to siya nga sakop ya sa kuan na to sa parang. Parang ba? Kaya mo naman ang dasan doon. Nama mababalay na. Daghang pagbalay no. Kita man doon dito. Naagid pud ay no. Ah? Toy balay dito? Uy, mangga oh. Unsa na siya nga mangga ya? Di na siya mangga Cebu? Ambot ng pod. Ah? Gunting ng palan, unsa nga mangga. Oo, ka kabalo. Sayang nga mangga da mo yo. Ano? Naibong. Diba, unsa nga mangga ni? Naibong ako ta. Punabog ni pod, punabot. Asaho na lang ni mo yung. Asaho na lang gini kuya mo. Kuya Doy, dagang salamat Kuya Doy. Di mo na. Ta. Dayon ta. Kuan na niya. Ako lang. Ikaw ra kaya ra? Kaya lang niya. Layo dai mong naabtag soroy. Abot mong lanasan wala. Dito. Ato mong lanasan. Gato dito ya oh. Asa? Tabal isip pa dito ba? Dito lagi beto ni sulod mangga. mo dia anang may mga kanang may san so lampas mo dia. Lampas pa gyud. Ana siya nga dito do. Ana dito ri. Asa gilaag ta lang ka dito. Nabot ay mo dito. Mulay wan bulyok. Ah, bulyok. Musliman wan ay Christian dia. Wah. Gumboy naman ni pingon. Mulay Christian dia. Gikan diri basta pasulod kanin dia ulan ay Christian dia. Mga Muslim. Pildim pun na sila mga Muslim. Oo. Ya, salamat kayo ya. Nahinay mo kuya. Atong mapadala sa mga. Oh, ya, salamat kayo ya. Nahinay mo ya. Kuya Mayong ba? Bay-ubay gina kuya ba? Pohon kuya. Pohon. Lugar ito ka di. Oo. Ya, diri sa miya. Sige, sige. Mga kabaro, no? Si Kuya Mayong patindigahan na sa butong na mong ikuha, no? Ihatag na ni Kuya Dudoy. Ug balik pino. Amo siguro ning unsay ka pa na ya, lamawan. Pwede hindi ka nagatas. Gatas no? Ah? Ah, ito siya ganun. Doon naman rin na kidudoy din nila, no? Nagluyo naman di ay. Ah? Oops. Uy. Ya, Agimiya. Hello, Dugi. Uy, buto. Hi. Butong. Yatag ni Kuya Dudoy. Hi, te. Payong buntag. Oh, nanguha na ngayon rin butong. Ay, kinaa. Oh, nag-timingan po.
Salamat. Kaya ra? Naka-plaster kaya? Okay. Good. Let's go. Whoop. Okay na kaya? Oh, sige. Wala. Di man to paubos yan, no? Unahan pa. Unahan pa. Ay, kanto dito, no? Hindi ko na sa truck. Ah, kanto. Ay, kana siya kanto, no? Ah. Nabusog ko sa sabaw mga kabaro, no? Oops. Lang. Ah. Mga kabaro, ano na yung butong. Pulo siya nakabuo ko mga kabaro. O sa karoon. Hasip please. Ah. Yan sila. Ampo. Mga kabaro, no? Update lang mga kabaro, no? Mga kabaro, na may hapon mga kabaro. Karon mga kabaro, ipadala si Ate Kuya Squad, papa ni Chris, Squiglin, mga kabaro. Bato. Grabe ni kabaro. Grabe ni Bao. Ay tangkung. Spring. Oops. Nay mangga. Ada yung paro. Upo mga kabaro, no? Dagang kay upo. Na upo. Gikan ni silang tanong ni Kuya Glyn, kini mga kabaro. Upo. Mga kabaro. Pipino. Batong. Nya. Kapay butong mga kabaro, no? Dagang kay dala butong. Oops. Kabaro. Kabaro. Ang butong. Grabe sulit kayo. Daghang salamat no sa pamilya Gusihan no sa inahan ug papa ni papa ni Pres no. Daghang salamat nga Kuya Glyn og sa tanan nga naa diri ang mga kabaro no, lami kay ilang pagdawat sa kuwa. Og Kuya, daghang salamat sa inyong pag abi-abi diri Balik-balik. Ayaw Balik-balik. ka Dili matagam kay basta kay magpakuyog lang ni si Pres. Kung wala lang nakuanta yung melon, no? Nalata lang no. Nay bunga, Nanay bunga pero kuan pa. Gagmay pa. Gagmay pa man. Kita ka dito ba? Nakita na ko dito kanina makbaro na buntag katong mag-drone unta mi dito pan wala si Glyn. Mo to ang gikuhaan sa upo, pipino ug bato.
Yung mga baro no, update lang yung mga baro og mubiyahe ni mga baro no. Sige lang guys, salamat guys. Balik-balik. Balik pohon. Huwag na nga milon yung pohon dito ba? Watermelon, tama-tama to. Na tulos guro kasi mana pa dugan. Di na kang balik Davao? Balik pa. Balik Davao? Kaya kung asawa mo, duty man dito. Duty na siya? Ayo eh. Otso ko din. Sige. Salamat kayo. Maabot pa tayo. Pohon. Pagawas na niya. Si Makoy. Si BG. Si Janjan. Okay, daghang salamat ya. Yung katanga balik-balik. Ay. Si BG, si Janjan. Update lang ako mga kabaro, no? Yeah, doon na Bia. Bye-bye. BG. Up. Kuya, doon na kuya. Ay, si Dudes. Salamat kayo sa inyong sige. pagdawat. Tikwen. Unami. Bahay dyan. Amping mo, Amping, salamat. Yung mga kabaro, no? Magpadulong namin ni Pris sa kuan sa Davao. Hinay. Sige. Yeah, te. Padulong namin ni Pris sa Davao, mga kabaro, no? Let's go. Pris. Sige pa rin bala, Pris. Update niyo mga kabaro, no? Mga kabaro, naglain ang panahon mga kabaro, no? Siguro, sa karon wala pa yung ulan, pero sa Carmen daw mga kabaro, ay sa Kabakan, nag-ulan na daw, no? Mataingon ni Linlin. Nga karon kami na daw Pres biyahe gyapon. Pres! Nga mga kabaro, siguro mga 4 hours double na yung mga kabaro, no? Update lang yung mga kabaro, no? Mga kabaro, doon na si Linlin og si Irene, sabay na mo, no? Uy. Si Linlin, si Irene og si hello. Yeah. Ano yung mga onboard mga kabaro? Kisa ka na ko na ni Bisa. Ha? Ay. Bilong. Si Bilong. Dari mo, ma'am. Dari mo. Hello, muli on board si Irene, si Rinlin o si Jisa mga kabaro, no? Nya, kumusta man? Ulanan mo? Ha? Itog na mo, wala? Tayo. Good. Kumusta man yung tulog dito gabi? Ikaw, may mahabol. May habol? Makon. Normal. Salamat sa pag-answer, Len. Tama ako gansiran? Ha? Tama ako gansiran? Kuha ko ni mo gansiran? Tama ba to? Sige, tama to. Yapil mo ka ni Mus Maria. Oh, nakanswer na rin siya. Ay, good. Nakanswer na siya. Yung kita. Alam siya gansiran, kaya nagano man siya. Aray. Mga kabaro, no? Muna yung mga on board. Uy, kupi meet ninyo, oh. Kasi nangapi. Uy, gilaban ako. Inuhaman na karami. Ako wala eh. Okay. Yung mga kabaro, no? Update lang yung mga kabaro, no? Mga kabaro, no? Nanami sa Santa Cruz karon, nangapit ng kwagkaon, mga kabaro, no? Kay gutom ng driver. Press, okay pa ka? Okay pa. Huwag ako ang onboard, mga kabaro. Si Linlin, si Irene, o si Jisa. Kini si Jisa mga kabaro, kauban ni Kwan, ni Joy. Partner niya dito sa Yusuf, no? Niya. Kini si Irene, sister ni Linlin niya. Si Linlin, asawa ni Dudes. Huwag mo lang ito mga kabaro, no? Siguro ma-update lang ko kung maabot akong balay kay pasugat ko ni Mrs. Kay dagang kong dala. O see you mga kabaro, no? Update lang ko. Mga kabaro, no? Ako na yung pangaon sa karon.
Wala na mag-vlog ang kaon mga kabaro no. Kaya wala ko nahiling na karon og vlog sa pagkaon. Bukog na ginabili no. Wala na gid bukog na. Girls, kumusta? Fine. Kumusta ang kaon? Good. Kumusta ang kaon? Okay lang, busog kayo. Busog kayo. Pre, salamat kayo sa panihapon. Thank you kay Ka. Mga kabaro no, padulo na po ng Davao karon may tabuan eh. Update lang mga kabaro kung na namin na ako sa balay. Kaya ihatod ako ni Pre sa Matina Playa. Agree ba mo? Ihatod ko yung Matina Playa. Good. Agree? Yeah. Good. Gisa, agree ka? Good. Update lang mga kabaro. Last ko ah. Napes. Mga kabaro no, sa pagkakaroon ng abot yung mga kabaro no. O Pres, daghang kayo salamat sa gulay. Labi na gid sa imong pamilya dito, Pres. Salamat kayo. Og kumusta ba na itong mga onboard ha? Okay na. Una ko sa inyo ha. Pres, salamat kayo, Pres. Lin! Salamat, sunod na mo, sunod. Oo. O, kasulat, sinakatulog na to. Lin, salamat kayo, Lin. Salamat. Pres, amping ko, Pres. Ay, Lin, kabalo naman ka no? Ha? Kabalo na ka? Balik. O, balik na mo. Gikam rin, pagkiruan si Lin niya. Sige. Bye-bye. Bye-bye. Yung mga kagbaro, no? Karon may dapat mga kagbaro, no? Dagang kay Kogdal, try na ako si Mrs. og Miss Cool, mga kagbaro, no? Og nabot ka diri mga kabaro sa vlog. Daghang salamat sa pagkuyog mga kabaro no, gikan sa kasal sa akong kauban. Og mga kabaro no. Bye bye. Mga kabaro, daghang salamat sa pagkuyog no dito sa North Cotabato, kasal sa akong kauban og daghang pud salamat mga kabaro no sa pamilya ni Sir Boni. Nga grabing pag atiman sa kuha dito mga kabaro. Daghang salamat mga kabaro no. Kuya, daghang salamat sa inyo. O pamilya po ni Julius diya sa Carmen, daghang salamat. Og see you next video mga kabaro no.